Sulbad na ang kakuwang sa mga police personnel para sa Negros Oriental. Kinihuman kuhai ang pwersa sa kapulisan sa Bacolod City Police. Ano ang report ni Marie Dumabo? Una ang gipaybaw ni Negros Island Region Acting Regional Election Director Attorney Lionel Marco Castellano nga adunay kuwang nga 300 Gs nga mga pulis sa Negros Oriental. Sila ang mubantay sa mga polling precincts sa adlaw mismo sa piniliay. Matod ni Attorney Castellano, nagkuwang ang kapulisan sa Negros Oriental human i-pull out sa Police Regional Office 7 ang 200 ka mga pulis. Kini human hingpit nga ibuwag ang kapulisan sa Negros Oriental sa PRO 7 sa pagkahulma sa Police Regional Office Negros Island Region. Apan nasulbad kini sa augmentation force gikan sa kapulisan sa Bacolod City Police Office. Sa laing bahin, nahatod na ang tanang automated counting machines sa tanang mga lungsod ug syudad sa Negros Island Region. 1,289 nga ECM ang gihatod sa 6 ka mga syudad ug 19 ka mga lungsod sa Negros Oriental. Wala pay labot niini ang mga contingency machines. Gawas sa ECM, lakip sa gipanghatod ang ECM batteries, canvassing and consolidation system ug mga contingency ACM. Na-install na usab ang transmission device sa mga lagyong dapit sa Negros Oriental. Ang mga official ballots ug indelible ink gitakdang moabot sa Mayo 4. Kinahanglan usab nga mahatod kini hangtod sa Mayo 5 ug 6. Madayon na usab ang final testing and sealing sa Martes, Mayo 6 nga saksihan sa mga political parties. Sa laing bahin, gipaygay na usab karong adlaw ang absentee voting. Ang absentee voting gituyo alang sa mga pulis ug sundalo nga ikatag sa nagkadiang presinto atol sa adlaw sa piniliay. Lakip nga misalwot sa absentee voting ang mga sakop sa media nga ibutang sa mga lugar nga layo sa botaran nga presinto. I have directed all election officers to notify all parties na pwede sila magbutag watcher sa amo ang mga opisina sa election officer in the arrival or bisag magduda sila 24 hours pagbantay sila dito sa gawas. Obanik Lance Gabutin, Marie Dumabok, Balitang Bisdak.